Mga kapuso, nagpahimangno ng daan ang PAGASA Visayas nga ang heat index sa buwan sa Mayo. Posibleng maabot sa 44 ngadto sa 47 degrees Celsius. Unang natala ang 40 degrees Celsius nga heat index sa Sugbo niadtung milabayng Biyernes Abril 26. Gisundan kini gahapong adlawa Abril 28. Hinoon karong adlawa 38 degrees Celsius ang labing taas nga heat index nga natala ganinang alas 3 sa hapon. Apan ugma gipanglantawan umabot na usab sa 40 degrees Celsius ang heat index sa Sugbo. Subay nini subli may pahimangno ang pag-asa ngadto sa publiko nga kanunay moinom og tubig ug likayan nga magpapantang sa init sa adlaw sulod sa taas nga higayon. Next week, generally fair weather, wala tay nakita na possible formation ng bagyo. So padayong kining pagtaas ng atong heat index, ilabi na May is the hottest month.